kailangan na dyan ako mag-proper training. Kaya para ma-appeal ako silang gubat. Kini. Ano po sila away po doy? Huwag mo na yung mapil di. Manawag sa ko No, Colonel, patabang may bi. Gira namin diri. Mao na, mahintag mahatag ko lagi kwarta, di mo po ko taga-kwarta. Ito isa. Basig madami ang Pilipinas pohon. Kailangan ako mga sundalo ng mga kusgan, di mahadlok. Ug labaw sa tanan, patay. Ini, mga recruit na lang siguro ko kauban ako. Okay, kansi mo kay kakuraysa. Sige, minuta ko diri. Diri ko. Paita, mura na sige tagduyan, Ray. Mamanambok, masagtaan ni pagkayo. Ray, oy, pre. Sagitulak naman nuna ni yung motor nun. Kaubsan na po, pre, ay. Na? Ayo, sana man ang pulos yung pagpamasayro, pre. Huwag di ka kapatubilan na yung motor. Kusog mo ka o gasolina ng motora, pre. Labi, uli lang siguro na ako ni, pre. Sa pangalan na, day. Piak. What? Grand pre, asa kagikan, Thailand? Di, unsa man ni? Euro mo guro ni? Euro o euro. Uni, uli kusog mo ka gasolina, pre. Iuli na lang lagi na, pre. Gani, pre, no, kay gasolina perting mahal lang. Oy, pre, yung motor, pre, oh. Dakop lang yapon bisag standby rami. O, gani, no. So, pataka naman mo gyayaw si Dakop. Ay, sos, ay na ta, boss. Kailan na minimo, boss? Ang motor nga nagparking, dakpon, japon nimo. O gyud, tinuod na. Kabalo ko nimo, kutoniro kay ka. Lado na kay ka diri sa among barangay. Ay sus, relax nangod mo di mo kuman ako pron Domingo man karon. Sos, ay may atika, ikaw, murisde. Na, di yung ka murisde. Kasi kadlaon, manggani, posting may ka dito sa kabagnutan. Ay di manggod, wala ko diri para manakop, nako diri para mang-recruit. Recruit, sasam sa daw na, be. Mang-recruit ni Ron og mahimong sundalo. Recruit, ikot sundalo daw, pre. Pati ganahan di ko nga trabaho, pre ba? Sundalo. Inaana man sa to kung gusto mahimo. Katong bata pa ko, mga elementary paguro ko. Pero pwede pa kani akong lawas. Imong lawas? O murag pwede pa na. Pwede pa kaning lawasa nga. Kasi kinag-training ani, makuyapan eh. Ay, pag inaana, pre. Sa inaana akong lawas, boss ba? Mukatay kog 20 ka tao. Sus, kamaayo mo nung gina-recruit karon. Kana boss kay murag dagan-dagan pug napatay ba? Uy, ikaw pod, unsa po'y napatay nimo? Ay daghan na boss kanang pareha ng lamok, suga o kanang nagdaog. Iskot yung bataan ni lamok. Daob sa man. Pero sige, pwede na. Apil magaka, gusto magaka. Aw, siyempre, sir, gusto sir. Matay ko sunada jud gintawan, no. Ya, sir. Kano sa man ta magsugod? Karon na, sundi ko ninyo. Dali mo pre. Tara, pre. Sweldo daw niya, hindi ko nang kuha naman. Dagko ni sweldo sir. Tiba-tiba ada sildo, pre. Anong sa pa? Tigira na ta. Sir, sa may una na buhaton na ni. Ay, siyempre, sundalo kita. Di una buhaton, ani. Firing gini. Oy, unsay firing? Una wala pa gani mo issue firing na. Ay, sir, unsa ni buhaton di ay? Itong una buhaton, footwork para paspas yung mga tail ba kay magsakasaka may tagbukin no. Gusto mo sir? Kaya niyo. Kaya, unsa may una sir? Sige, sunod mo sa kuha ha. Sige sir. Isa dire, taas. Sa taas. Up. Sunod sa hawak. Okay, kimbot. 1, 2, sige, sunod. 3, 4, Ay, sabi. 5. Saman. Pura matagbayot, ande. Sige na mo nagbayad mo, gina training sa sundalo na mo. Sige, sunog sa kuha. 1, 2, 3, go. 1, 2. Pre, matay pre, murag di man ni maayo pre, murag lahi man iha pre. Ang balik pre, lami ang balik pamasayro pre. Oy. Sige, klamo diha. O, napay kaduhang step ha. Anak man na. Sunod. Kaduha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pre, wala ni. Murag wala na kini mao. Beshi! What? Muna na yung na-recruit! Uy, Beshi! Yes, bawal na silang tulo. Basta pa gihulat mo na, Beshi! Pagdali na mo kay magsugod ng children's run! Nala dito mga sundalo, nagpaabot na! Ay, mauba na ito mga sundalo. O sige, tara na. Bahala ka na. Muli no, ha? Tambay lang nito. Gaano kay nalito ko. Uy, mag-training tanin nyo ba?